Nadakpan ang usa ka Nigerian national human pasanginling nangawat ug mga mahalon nga gadgets sa iyang silingan nga condominium nga gipuy-an diha sa Barangay Sambag, siyudad sa Sugbo. Nagtingkagol karon sa prisuhan ang 23 anyos nga suspek kinsa usa ka medical student sa usa sa mga unibersidad sa Cebu City. Ang biktima giingong silingan usab sa suspek kinsa nagpatabang sa usa ka pulis nga nagpuyo sa dapit. Dihang nabantayan nga nawagtang na ang gadgets ug na-recover usab sa mga otoridad sa usa na ka mall diin ibaligya na unta sa suspek. Wa mo luwat og pamahayag ang Langyawng, kasong pagpangawat ang kinahanglang ipasaka batok sa suspitsado. Kaning iyahang silingan sa boarding house gikawatan niya og mga items such as ATM cards, cellphone, and then laptop. Fortunately, ang area which the incident happened is also ato pud nagboard ang ato ang pulis si Patrolman Bayato.